Hello guys, good morning and welcome back again sa mga YouTube channel guys. Kumusta mo dihang tan? Guys, kinkinot ang kauban. So guys, sa katungwa pa mga naka-subscribe diha, palihog ko subscribe sa mga channel guys. Sa katong gusto nga maka-update kanunay sa amang mga videos nga mga upload, palihog lang kong pindot test yung notification bell arong ma-update mo tanan ng mga ipang upload kada adlaw. So karong adlaw guys, sa bang adlaw ako ron adlaw Martes. So March 8, 2022. Sa mo na giingan ninyo guys gahapon nga daghan ko wa ma-reply nga mga nang message na dito sa hanggang nang messenger kay nagiring lagi gamang messenger. So gahapon guys dahil ang reply dyan dito mga nang reply ko. So agkan mo jud gani kay ning reply. Sa mo to ag kuan ni ma'am lagi nga nasa ipaabot lagi nga mga hinabang. Nasa ipaabot nga hinabang nga isang i-share diri sa atong lugar dari sa Bohol nga katong naapektuhan lagi kaadtos kanang bagyong Odette. So mo ni siya guys ning hatag si ma'am og isa ka sakong bugas. Grabe guys, arang nga nang lipadja. Hatag si ma'am og kanang isa ka sakong bugas. Ipa-share ni ma'am. So katong sawa maabti na magbugas das nangagi, mo toy among panghatdan nini. So ang kaning isa ka sako nga gihatag ni ma'am ay na diha sa taga Davao. Mo na amang iripaken karon kay amang ihatod unsang palis tos katong maabti na mo. Des nangagi ma'am diha jay daghan wa na mo maabti ning chat na niingan nga day kanang napabay kuan bugas nganan ning ko nga pasensya na jud ma'am kay wa na gad koy kuan kay diha amang ipang distribute pila ra to ka sako. So kani majon ning isa ka sako mong bahin-bahinan sa pila ka buok pamilya dito malipay na yung taon ni nagabot na mo unza dagdag ni smile sila nagabot na mo. Ako nagpahibaw nga adto mi dito dapita mo nunong. Kay des nangagi naglaag mi dito. Mga to ning utana ko nga nabay diha bay ning abot ninyo nga mga ngani lagi nga ginagmay mga hinabang ng taon nga wala lagi yung taon naluoy kasi kunin ko hang ginoo ko majo laman ng tag grasyahan og naantay yung lagi mo abot natin ngani ya jud taon wala jud taon na ko nas Ginoo diha jud taon oy isang himong instrumento aron din taon mo share sa isang blessing. So salamat kadto ma'am sa imong gi-share kay kani amo ni ripaken karon kay aron mahatod na mga unza didto sa amang padungan so makakita ra mo unza guys amo sa ning ripaken karon maghuwat sa akong Gabriel kay to pay lakaw ka rin kay di ko kadaog dari mo oras guys. Salamat kadto ma'am sa imong gi-share nga blessings. Grabe gud arang gud nang lipadja kay mahatdan na sila. Hatdan na namo sila. Pinaagi nimo ma'am makahatod aga ko igo ra in taon kung kuan guys. Igo ra pag kung gihimong instrumento sa Ginoo aron taon makahatod dari mga gipang share nila sa ma'am. Salamat kadto ma'am sa imong gi-share nga kaning bugas. Unsa hatod na mga to guys. Kita ra ta dito guys. Unsa imong man mo dari pangripak. So guys, magsugod na mi og panato sa mga bugas. Kaya naghami og timbangan. Karon maangay. So ato ang timbangan tag 3 ka kilo aga mong ikuan guys kada silupin. Para pa si Idi boy kay mao magkautoy tigbangan, si Idi mo tigbangan guys kay aga ko mo tig video nila. Come, Eddie girl. Sige Eddie girl, ikaw mo tigkuan, tigbangan kay bubo dari ako tigbangan. Salamat po sa inyo. Hingapin. Isa ka mo. Hingapin nag isa ka kamo. Butang Sige. Butang ko sa iyang mga lang sa Ako to isa. May edit so butang sa sako guys karon di mga buslot kay daghaglansang dara sa mga lantay, mga buslot unsa ning lubot sa tang salupin na impas. Salamat bitaw. Salamat bitaw sa magandang gas loob. Dila. Di magandang loob na ganyan na kahit ganito kami mayroon naman maawa naman kahit Siyempre. Salamat kuno kadto ma'am ay ingas Idi boy. Salamat. May kasing-kasing na. May puso tayong masaktan. Lano. Sensya na mo guys kay talikod si Gabriel kay maglisod man og kuan. Ayaw usap kasi Kim. Well, Ha? may bigas naman, wala namang plastic. Lagi mo magunag nasalin nga silupin guys, des nangagi amo ra gitiwas og kuan kay tuwang na mangita mi daring maikubag. Pila ka kilo? Oh, 3 kilos. 3 kilo. Hey. Kombati boys kay arong makahatod taron. Kombati Idi boy. Ngani kabutan si Idi boy guys, kay ingon laman sila di ni buutan pero arang ni kabutan gazig kaadyo. Mo ni tig alilis pangilong sa baka. Ay, naong malito. Ag maldi agnaong ray maldito pero Grabe naman. pagkasing-kasing Ay, danier. Ma'am,
Akala, ma'am, ano talaga? Pangit talaga ako? Ano naman talaga? Sa butog kabuutan ko yung ahunita ng bugas. Aron ma'am, sa mutok na sa kabutag isa ang tanan ring bugas. Asa pa kay luoy pwede gaban idiboy. Joke ramang ko. Lagi. Ha? Mga sawa sa ka aron nga man ihatag nimo tanan. Di ko. Bigyan mo ako ng, asawa. Bigyan mo ko ng asawa ko no. Aron, no kinsay available diha. Na guys, nakaputos mi og 16 kaputos nga bugas. So 16 ni kaputos, 16 pud ka pamilya dani atang hatdan karon. So daghan na pag malipay 16 ka bubong na pud atang mahatdan karong adlaw. Unsa uban na sila sa Gabriel ug si Idiboy. Kasi sila may mapasaan dari di Amarang giisa dari sa sako. Kabazo nang di 10 taon ka bakutok dani sa mga jagjag dito unahan na baroy na gadud. Magdami dari nila kay sila mo'y magpasan lang duha. Kay medyo lajo-lajo dari ka mga atuan. So makita ra ta dito guys sa mga atuan karon. Makita-kita ra ta dito guys ha. Sige bye. Dari guys sa mga panghatdan og bugas. So makita ra ta dito ron. Tauna mo. Ay, nagito nga naman nilang idi ag bugas guys po. Una na mo. Hawid be. So na guys, nguna sila kay grabing lapukan naglakaw ra ko kay jang masimplang ag motor. Grabing dangega dari kagianan nila guys di Stilan. Hinay talarod sa mga split na ni. Guys, agamang unang mahatdan. Dari di Naabtan na dyan na mo sila sa bugas guys. Guys, di na mi guys, niabot na mi dari sa progreso. Di na ka mga ipanghatdan. Isa ni sa mga hatdan guys o bugas. Kay mo manigwa man na mga maabtidas na ngagi. So mo na yan magkaroon. Thank you kuno ka, so ma'am. Alam na magiduno guys, kay grabing lapuka. Mga dauhog mi dito. Ayuda. Ibutang sa Duha man sila ka pamilya guys na luuza yung taon pagbahay nila suyo mga ukab in taon pastilan ginaw kunong bagyuhan eh. Anak ka na idog. Salamat naman daan. Kato gaw. Kato. Salamat po Sir Ragdan. Ma'am, hatagi mi og daan, ma'am. Na nga jo nagdaan si Idiboy. Ma'am, aluo sa daan, ma'am. Pastilan ginaw ko. Kaluoy. Nagtiniil ra si Idiboy guys kay arang dangugan. Tujak mi dari guys kay gilabat man dari gini. Pay mong relief good. Na nahungog na. Amarang gibilin si Elia guys dadto tapos Gabriel kay arang danguga. Oh Ginoo ko. Ato mi dadto guys to. Kay nanay uwan. Oh Ginoo ko. Guys mo na yung mga ngatuon. Kay distansya man kaadto dadto. Distansya mo mga bahay dari guys di tabukunon og kabasak amo magad pa ni house to house og hatid guys kay Di na makakuha dali. ang lagi isa sa kanila mga tikangkang ta daning kabasakan paghinay diha paghinay karon di na jagjag ng bugas Tuaag atengag ganaw. to lagi to guys Di makita gihapon ko. kita manggut na ilang bahay lagi Tawarin mo oh Ginoo ko paano ang puso ko. kuya pag Idiboy pag guys kay kintakantahan pa paghinay diha kay ma'am daw hugon sa kang kagwanga ka Paano ang nabisa na Ginoo ko guys salubong man ko dari pastilan Ginoo ko tempa do sa tabangan abi ko kanang kuan aram man ding luma Ginoo ko paghinay kay malubong nga ka Luoy mo na ayo hala ron naghanag tangkong dari sa ila di guys hala mautan man butining tangkunga tanah dili isus Ginoo ko marosip di makamamaak ng enjong man manok na noon enjong iro o kabadyo pa na manipa maguna ko guys manipa na o kabadyo pa na halan no ay bugas no nga manggibahin-bahin na mapagkanggi hatdan og kuan naabtan ka dari lagi pastilan nangagaba man ng taon lagi atong mga bay dai ginagmayng bugas nong bitaw amas nang upong day Ginoo ko daw ko sa ta unong na guys mo na yung maghihatdan sinong upong ang minsan natin kakita mula doon na puso ko pasensya na jud gamay ra jud na imong kuanong kaya giangay-angay man ag bugas kaya sa mga bata naluoy natin hatdan ra jud namo sila dari suok-suok mo jud ihang planong hatdan das nangagi
Kaya si Arthur, mayap na Arthur. Dapat ini boy gi isa manggiharanahan karon kuno mabaskeg. Di na day kakalakaw nung. Hala, ngano man ang samay imong tiil. Dari bitaw may Imong tiil. Uko. Hala guys, masuutang na ako. Isa man tablitas ato di mo ihatag ini boy, jud sama-sama kay wala gani nakalakaw. Sa isang dari ba? Hala guys, di nakalakaw. Luoy. Unang panahon ba sa bata, mga bata mga bubo ko na tubig. Kana Kanang magsikag panuan, pangambas. Panugid, ipanugid ang pungis na seryoso man sa to. Luoy ka jo guys. May gwa. Kisay gwapon hinjo. Ikaw. Pastilan. Kasasaway na mga kauban guys. Ba ka itong buwan? Yan. Nakawa no. Diyan sagi. Ikuha sa mata na. Oh. Ano, mara ka dyan ay mong makuhan. Sagdira po hunong kay Luis Ginoo. Kay balikan na ka na. Kaya na yung ihatag ni mo nung kay. Guys, di na dyan si Jakalakaw. Kay na pas mo agi sang kusog. Luoy ka adyo. Nilagay. Pas mo ag kusog. Wala udza, di kalakaw guys mong on. Mura man marimar. Magkabatabat ka? Wala Ginoo ko orang luod ang kadyo guys. Maluoy, kawinan ko kanipupukul. Sagdira. Naman ko'y gamay nga cash dari gasanggi kuan gamay ra gajud di jud as in dake. Anlin imong kape. Di ako'y cash dari 100 ra jud hang kwarta. So hanay hatag nung upa kanaluoy gajud ko ni dadi sa kalakaw. Sa una man gud kuan ni si Ja kanang manganbas og mga baligjang baka, kabaw, baboy mo ni isang trabaho mo ni si Ja ron nga ning uli na si isang nga tiil ag kuan nga di na nun sa kalakaw utaron. So mura jud ihang kwarta ron mo ni hangi hatag nung upong. Mo ni ag sobra sa bugas gahapon guys. So hang ihatag na nung upong kaluoy jud ka adso. Nung diara na pasensya na gajud mura gajud ni among nabilin gahapon. Subas una mo kuan iko. Nagkuwi ka adso hilak man. Adso kahilak nung. Bakit ka walang tibok? Bakit ka umiyak? Ano maikog man ka nga kuan. Pasalamat mi kanay ning sponsor na mo. So mao na sa guys nga mo panggihapdan ni taon dali. Juna. Di ko may nagbinuang iko si Ingat naman siya nagkinabuhi. Kagdira nung kay puhon puhon kaluyas Ginoo maukay na to hong kuan hatdan na sa balik dari guys. Kawinan, kami sugla kayo. Pupaya po wano ang kinagili. O lagi nga na mga na kay sa una imong trabaho. Kuan man mangambas man sa mga baligjang baka kabog nga uhian ba guys mo na sige suroy-suroy sa mo tamak og sapa mo na karon nga gisang tiil di na hinon makalakaw. Luoy ka adso. Diyan mo ari namin nung ha di sa dugay ha. Naglaman puhon makaluyas Ginoo makabalik rami dani puhon sa ahe ning balikan dani puhon guys. Ako ihatid. Dila man kumukuan, dila man kumusaad ni mo unsa basta kay puhon-puhon kaluyas Ginoo. Tata na idi boy. Dana mo ari sa minong. At tanda lipas din tayo. Ngunit mayroong awitin iwan na sa iyong alaala. Ja. Dahil minsan tayo magkasama. Ja. Pawa nis problema ni si Diboy guys. At tanda. Ana. Lipas din na. Nong ari sa minong. Ay, Guys, mauli kung ato nami guys kay maghatid pa mi natus unahan. Grabe jud guys naluoy gid ko sitwasyon ni ng upong. Di naman day kalakaw wag isang tiil kay na pasmo lagi ang taos kanang naay sige tamak-tamak da ng gikas init unsa mo tamak na po sa pa kanang mo kuan siya. O lagi to sinong upong tigpanguan to sa mga buhian guys unsa kanang naay pas mo na isang tiil pasensya na mo kay di ko katanaw sa kamera kay grabe daring lapuka sa mga lubong na unsa pud mi grabe daghang kipi ray guys gamay ra gajud to nga cash ang nahatag kay moto ag sobra gapos begas ha Nakabawas na pagka. da bali ngano lagi ni maghinay paghinay lagi kagwang lagi uni ang mga assistant mamaot lamang pagkudan ni tsaka bahalag ladyo ag ang mga hatdan magsige magkukanta na may singir ngo lagi sumoto guys gamay ra nga cash ang hatag kay wa nay laing ani ba langan-langan mo na daghan patag ihatid Ginoo ko lagi to para to sunahan to guys na pamay panghatid to kita mo na ng mga bay mo na yung mga hatdan ron mura gadyo to yung cash guys kay gahapon lagi yung taon pa man lagi yung taon ko kaswildo Ginoo ko stilan May balay gamay sabon to.
Sunod kang tatay nanay kadtong tinukod. Nay mga Nagilak-kilak mo pas idibuy og apil guys. Di bitaw seryoso di bitaw. Kamakatid mi daris unahan og tiwas. Bisag nga ni rapog ang pagkatao na mo dro ko kasing-kasing nga masakitan ko. Siyempre. Wa magunat to suwa, wa magunat to suwa may Kasing-kasing na. Sige na kaya tanan na ihatod. Ginagmayng hinabang. Salamat. Dana guys. Nabubintahan na gud in taon pud ilang giajum-ajum ag ilang mga bahay dari. So danas ni agi grabe gud in taon ning gubaa. Giajum-ajum na. Nabintahan na dayo. No. Naibegas yo hinatod eh. sa ni sa atong maluloy na kuan niya kasing-kasing nga na pusong mamon. Kinasing-kasing gud in taon nila yung gipaabot. Sa kare ato Di na ipa kuha na gisangan mention basta kay gipa hatod ni ijang mga hinabang. kalula kare kalula. Ato pa ni ihatod dito sa unahan. So guys, napam Di dadto. dito pa sa unahan, grabing madzuan na pala dito. Akatong dahit murag Tagalog. Hay Tagalog. Tana kaya tanay hatod dali. Kara lapuka. Nagitiniil rami guys kay arang gajeng taong lapuka guys. Kara mahatod ning atong mga hinabang ginagmay nga gikan ni ma'am nga taga Davao. So guys, ito to. Tapos hatdan dadto. Ayo. Ino ko may tao. May mutubag. Ayo. Tao dari to aday kuno nang laba. So amo na lamang ibilin dari ag begas guys dari sumanggi hatdan karon. Amo na lamang ibilin dari ilang relief. So mazo na lamang ni guys kapila na gajud kuno pud nilang dengag arang gajud taong lipaja nila kan hatdan na dari naabtan. Mala grabing lapuka basta kay niabot dari gatong ginagmay hinabang. Salamat ka ma'am sa imong gi hatag nga hinabang dari daghang nalipay. Tug na naman kog hatag na tuyo. Kay man diha to man ka nang laba. Naman ano ra? Kaya kog hatag sa ilang begas to. O na. Ibilin. Magtiwas pa mi panghatod guys. Mapanga tiwas silog hatod dito, mulibot pa mi. Silingan idi. Tos mga silingan ni Idi nga angay pud tabangan, angay pud hatdan og maingan ni relief. Aso gada kanang ang hatagan, ang hatagan. Wa na ingan nga piki pagkatao. Wa na kanang nay ang kuan ba hatagan na kay maluoy ko. Tatana. Kay family. Tana. Yo unsa mo ari sa mi? Dara. Ari sa mi, kay ato na pon mis unahan. Magkita ra ta dito guys sa mong patungnan karon. Datos mga deul-deul nila sa Idi. Kaya naman dari panghatod dari progreso. Katora pang kinakahibaw may nga nagilisod at kaazo mo ra gazay ang mga panghatdan. Ibaw lagi ng tanggi angay-angay. Maangay pud. Hindi pud magmahay. Basta hindi na pay mosulod nga mga grasya sumahatdan pa natatong uban. Kita ra ta dito guys unsa ha. Mato na pud mis laing lugar. Na pud may panghatdan. Kaya maabot na pud ning atong mga hinabang. Man naman to sila das nangagi. Nakatuwa raw na mo maabti mo ra mang gipang tiwas og panghatod. Oh guys. Na guys there luuza po ilang bahay Ginoo ko. May mga hatdan guys og begas. Dai begas ya. Majo na laman dai pila ka dengagan. Hala Ginoo ko ron uja man dai bus ilang bahay. Pastilan Ginoo ko ni sudet aran daghan lagi panggubang ana bungkag man ilang bahay dari guys. Aran uja Ginoo ko. Haraba kaya? Oh, dari dai. Hani ba nagtujok-tujok naman ko daning kagwang. Sponsor ni gikan og kuan Davao. Ipaigo ra mi nang distribute. Oh, salamat ka jo. Ari sa miya. Sige. Na mis lugar nila sa Idiboy guys tiya. Kay nalagi ijang ipahatdan diri nga labaw lagi pud din taong mga nagkinahanglan. So mao jini atang panghatdan guys. Dari na may nagpudyo dari sa kamalag ija sang ipapudyo kay nangawad-an in taon silang mga bahay. O karon mo ni mga hatdan karon. Toy dai kinasing-kasing nga kuan ni Inday Queen ni kuan ni Gabriel og sa ijang sponsor ba? Sponsor. Sponsor gikan nas Davao. Di laman Di na ajud igo rami nag-distribute dana. Nagpauban ra kong ID. Salamat. Welcome. Thank you kadyo kunot eh. Kuan ra kay artusar. Ta guys dali atubang ng Iliya. Uy Iliya. Dali na. Come here na. Bye-bye na baby. Bye-bye baby.
Pamanta ka dag biskwit be, sunod na be. Ayo. Ayo. Kisa may mong uban long. Ha? Ten. Di ah. Ito na, ten. Dahil kuanin na ni Inday. Day ginagmay nga kuan lugawon. Ha? Hama sa imong lola. Ay mang Unoy. Unoy. asa mo badja? O kare. Lagi nung ko guys to apo di ay. Ayo. Noy. Dahil kasing-kasing na bisan. Magmayra pa sa pinasing-kasing Noy. Hmm. Noy. Nung naibugas nung gipang pahatag. Ay mga to. Kay madyo na laman natay lugawon. Marami na. Ah. Alam may apa kang gupit, Noy. Masasaway ni si Idi. Ay, tara nga ka na buslot. Imura na sa ko ba? Kanarang nasa ako di. Kanarang nasa ako ini boy bilin. Ah. Kanarang nasa imo sa ako nung. Kanarang nasa sa ako. Pane kay ay Gika nas kuan, gipang pahatag na gikas ba? Davao. Ah, Kanarang nasa ako si Iza guys kay buslot man taong sa lupin. manibin sa ko na. Oh. Alas ami. Gamot ba na ko? Inaita kay mga dawhugon sa Te, naay panglugaway te. Adto dito kalimti tong ang mga dito kay Mo lagi. Sa dilaman. Ako po. Nakalimutan kanunong. Madyo na laman panglugaway among gihatod. Na isang bay, man loy. Trapal in taon nilang gitabon guys kay giukab laging intaos bagjog lang ato parang luuja ginuuko. Pastilan napala mo koy daghang sapi. Agazing hapag kwarta galing kay palagi koy mamisuron. Dati asa man ni nay ko ani kanang saingan dani? Ha? Oh, wa na na. Dati mo to nami. Salamat ka rin. Guys, ang luuza ka azo nung kutra pala rin taon day gitabon kanang wa jud day atup nang hurot day atup daniti. May mahaman upang hatag guys, duha na lang man ni kaputos amang gitiwas upang hatag dari. Deres deul ni las idi. Nga inatag ni hindi ko nga na kung sa pa ko niya. Ayo. Lagi panghatid na mong bugas nung ginagmay, panglugaway. Okay lang panglugay. Salamat. May tao na to? Hari sa minong. Ayo. Guys, mo na yung last hapdan. Guy. Manang yan, guy. Hala, sige po na isip mahiyam, guy. Kuan ni. Naihatid na mong panglugaway, day. Smiling man lagi. Oh, kana mo lami, smiling kanunay. Kuan, pinasikasin na, bisag nga na ra. Gamay na, pero pinasikasin mo. Salamat. Madyo na lang panglugaway, day no. Sa mo sa mi. Haman nami upang hatid sa mga bugas. Sa arang gazang nami as pamati nga makapanghatid tayong tao mga grasya. Guys, nahaman nami upang hatid sa bugas guys. Sa daghan kadtong salamat mamay sa imong gi-share nga blessings kay aron daghanan taon kadtong nangalipay. Kasi nauwahi nami upang hatid. Importante hapda na mo sila karon katong wa na mo hatidas na ngagi nga nakuwang ang katong mga panghatid na mo. Arang gajud ka daghang salamat ma'am. Daghan jud kadtong salamat mamay. At dihas taga Davao nga ni share og kanang naay bugas dere karon nga ipahatid. Share si jang blessings nga ijang ipahatid diri sa mga katawhan nga napiktuhan sa bagyong Odette. Salamat kadto ma'am sa imong gi-share. Guys, mao na imong video. So manghinaot ko pohon guys nga daghan pang grasya kay hantong balikon tong katong ganina nga 9 taon kalakaw aron uja yung taon. Gadto isang balikon kung kali sa Ginoo. So guys, mao na imong video karong adlaw guys. Sa daghan ka salamat sa inyong pag-uban namo. See you na po sa mga next video. Bye.